Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Matag lihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa impyerno. Serafim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alagad. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Seraphim! Ang pagpaulipon, ang pagkamatngon, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Ug nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmata o paglig-on, kay nakita ko ikaw nga dili pa hingpit sa atubangan sa akong Dios. Seraphim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, Spinner Nelson Tandano, Technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Ug karon nia ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim! Wa sa kaugalingon si Crisula nga migawas sa langob. Gigukod dayon siya ni Serafim. Kung unsay akong gikhadlukan nga mahitabo, mao gyud diay ang nahitabo. Wa nabuhiin ni Serafim ang kamot sa akong anak nga nakuptan ni Serafim. Apan sila yung duha ang nangahug sa pangpang. Apan sama sa nanghitabo, nga wa ang akong presensya, mao'y hinungdan nga wa na ko mahibaw-i ang tinuod nga hitabo. Ipaugkat ko na unta ang gituhuan namong patayng lawas nila ni Crisula ug Serafim. Apan nakalitan na lang kami kay nakita namo si Serafim nga nagsapwang ni Crisula. Luwas na si Rodo. Apan inanay milingi si Serafim sa gawas ug inanay kining mibarog. Matud pa niya, nagpanawag niya si Lucero. Luwas na si Rudo. Maulian na siya karong taon. Ngano, Serafim? Inanay kang mitanaw sa baba ni langob. Ngano? Murag Murag nabati nako ang tingog ni Lucero. Serafim, mibarog ka. Mulakaw ka ba, Serafim? Nagpanawag nako si Lucero. Mulakaw ka na usab. Mubiya ka na sa namo. Serafim. Serafim. Nazario. Nazario. Mulakaw na basab si Serafin. Wa ako mahibaw. Ani anasab ang panahon o kinaiyahan. Wa na gipili. Tungod kay bisan init kaayong adlaw, apan nagpangilat og nagdugdug. Kaitom sa aso. Kadako sa maong sunog. Serafim. Lakip ang tingog sa kinaiyahan kay kapit ni Satanas. Ang tingog ni Lucero may uban sa tingog sa kinaiyahan. Oh, Lucero. Oh. Hapit na, Lucero. Hapit na yun. Imo na sa gigamit ang makaluluhing katawan. Imo na sa silang gigamit kaya nahibaw ka nga ako'y sakitan. Nahibaw ko nga ang imong panimaslan mao ang katawan nga nagpabiling mituo sa langit ug sa matuod nga Diyos. May balik siyang soul din sa langob, Nazario. Dili di ay sa mulakaw. May mo bang agakon ko ninyo ngadto sa nimutangan sa akong anak? Ah, palihog. Tabangin ninyo si Nazario. Dadaan niyo siya sa limutangan ni Crisola. Salamat. Salamat ninyo. Daghan kayong salamat. Doria, Dili pa siya dugay milihok. Unya, inanay mibuka ang mga mata. Miliraw og kadiyot ang mga mata ug unya mibalik og piyong ug mibalik og katok. Salamat sa imong pagatiman sa akong anak. Ayaw ka naghuna-una, Nazario. Usa na kita karon kapamilyahan dinhi. Magtinabangay kita sa usag-usa. Eh, naunsa naman ang panahon. Nga anong naingon ani ang mga hitabo. Doon na ang katapusan, Doria. Taliabot na ang katapusan. Masabot na mo nga dili magpasamok si Serafim. Kanunay kining maurang usa. Og kay dili pa man ako magamit ang akong mga tiil, si Baste mao'y akong pamalihugon sa pagpaniid kung Unsay gibuhat ni Serafim? Nazario! Baste, May gipahimutang siya sa panaskayong bato dinhi sa langob. Mga bala, daghang mga bala ang iyang gibutang. May dakong tibod sa tubig ug ang usa ka espada iyang gihulbot gikan sa sakuban. Ang maong espada o gipahimutang usab niya sa panas nga bato. Duha ka mubuo nga armas nga mubuto nga ditambor. Unya, miyaka si Serafim nga piniyong ang mga mata ug binukhad nga hayang ang duha niya kapad. Ang maong mga bala, tinuyo nga gibuhat nila ni Serafim gikan sa mga krusipihong tingga ni San Benedicto. Ang dakong tibod nga sudlanan, may sod nga tubig gikan sa tinubdan sa tiilan sa dakong Santo Cristo sa Karaang Katedral. Ang duha kalahi nga armas nga mubuto og ditambor mao'y balahan sa tinuyo nga bala gikan sa krusipiho ni San Benedicto. Dili mo tawag si Serafim og espada nga imong nakita nga gipahimutang ni Serafim. Ighabas mo'y iyang ingan sa maong espada. Ambot na sultihan ko na baka mo bahin sa maong ighabas. Iya na ka na ni Serafim, sukad pa kaniadto sa bata pang kalibutan. Iya ka na sa impyerno kaniadto. Apan karon iya na sa langit. Usa ka na sa mga hinagiban nga gamito ni Serafim sa katapusan nilang pag-atubangay ni Lucirum nga mao'y usa sa mga pinili ug pinalabi ni Satanas. O kinahanglan dili maglangas kung niyon na niya na ang atong makita ni Serafim. Hinuon kung makita nato nga ingon na siya ni Ana, luhod usab ug uban sa iyang pag-ampo. Hapit na moabot ang katapusan, Basti. Musaksi usab kita unya sa mga talan-awon sa langit ug dinhi sa yuta. Ang panaggubat sa impirnohanon batok sa mga langit nun. Usa si Serafim nga makigbatok sa taga-impirno. Baste, ko na sa Rio. Naulian na si Dodo. Ha? Naulian na kuno si Rodo. Pasaylo nga mabalda ka, Serafim. Nakamatno na si Rodo. Nangita siya nimo. Muadto ko. Musunod ko nimo, Basti. Serafim, daghan kayo salamat. Nagduo na gyud ko nga mamatay na ko. Salamat. Pahuway, Rodo. Serafim, naulian na si Crisula. Gipangita kaniya. Lakaw, andoa si Crisula. Daghan kag wa maibawi. Ug sultihan ka ni Crisula sa wa mo maibawi, Serafim. Bruno. Lakaw na. Pasagin ako din eh. Sa akong paminaw, mianam-anam og balik ang akong kusog. Daghan sa kong gusto maibawan gikan nimo, Rodo. Una, si Crisula. Mas mainong danon kayo si Crisula. Salamat. Buhi ka gyud diay, Serafim. Wa na ko'y kasayuran nga mibalik ka dito ni Lucerom. Imo diay kong gikuha. Dako na ko pagtuo nga mibiya na nako ang hinawaman kong kinabuhi. Wa na ko makamatngon nga gidamo na diay ako. Gibutangan ka ng timailhan sa imong agtang. Gipatikan ka na ug ilhanan sa imong agtang, Crisula. Lakip ko. Nahibuo nga nung dili man lubos ang akong pagtuo. Sama sa gituhuan ni Lucerom. Nahibuong ko nga wa mawa ang gibati kong kapungot ni Lucerom. Nahibuong ko nga nung nagpapili ng akong kayugot ni Lucerom. Hinuon mao'y diri sa kong una-una nga makabaos ra ko sa iyang kayawanon. Nganong naingon ko ani? Nganong wa man maulipon ang akong pagbati og una-una sa kayawanon, sa makayawanon ni Lucerom. Dihang nakuha ko na ikaw. Ug nagpaingon na kita dinhi. May gitanaw ko. Unsa, Serafim? Wa maapil og patik ang imong kamot. Unsa? Nasuhat na sige padayag. Dili lang kay ang agtang sa katawhan mo ipapatikan ni Satanas. Lakip usab ang kamot. Papatikan usab. Ug mo'y hinungdan nga wa ka maulipon sa iwan una-una ug pagbati, Crisula. Naibaw kong nadakpan kanila ni Lucerom. Naibaw ko nga patyunon ka na sa dili pa mo subang ang adlaw. Ug naibaw sab ko sa kwarto nga binantayan sa duha ka bantay. Kay mao'y gitaguan ni Lucerom sa duha ka ighahabas. Tungod kay gisultihan ako ni Lucerom, bahin sa duha ka ighahabas nga ang usa ikaw mao'y tag-iya. Crisula. Atol sa ritual, dihang gisunog si Jethro pinaagi sa pad ni Lucero. Ako katong nagpandong usab sa naong nga nagsigig tan-aw nimo, Serafim. Crisula. Ako mao'y mipatay sa duha ka nagbantay sa kwarto nga didto ang duha ka ighahabas. Ako mao'y nagkuha sa imong ighahabas. Kay gisultihan ako ni Lucerom kung sa hitsura sa imong ighahabas. Ako mao'y mipatay sa duha ka bantay didto sa ilang gibilangkoan nimo. Ako mao'y miputol sa dagkong kadena sa duha mo kakamot og mga tiil. Kiduko ko ang akong uong nga mitunol sa imong ighabas diha nimo. Kikakita ko na ang anghel sa langit. Nakikuban na mo ni Papa Nazario. Ug nakita ko sab ang demonyo nga si Lucerom. Ug nakita ko sab lapaw sa tanan, ikaw, Serafim. Kasagaran ng tao ug mo'y among manluluwas. Daghan kay salamat, Crisula. Wa kay angay pasalamatan. Ikaw mao'y angay namong pasalamatan, Serafim. Tungod sa sobra mo na kaayong sakripisyo nga rin mo. Ako kaning buluhaton, Crisula. Kuwang pagani kini nga ibayad kung unsay ako nabuhat sa labang makagagahom sa diyang mikuyog ko sa rebelyon ni Lucifer dito sa langit. Apan way katapusan, way kondisyon ang gugma sa magbubuhat ug magbubuot nga mao ang langit ng Ama. Uban sa bugtong niyang anak nga mao ang manluluwas ug manunubos. Payutla na niyang gugma ug pasaylo. Moabot na ang panahon. Iya kini mga buong. Kalisod na ang kalibutan. Dili tinuod kining di mailhan kun patik nga niya sa akong agtang Serafim. Unsay buot mong ipasabot, Rodo? Ako rin nag himuhimo ani baste. Tungod kay kaniadto na kong nagbasol sa akong pagkamakasasa. Dito pa ko sa suod sa bilangguan, kinagsilbi na unta sa silot sa mga sa nga akong nabuhat. Apan niyang mitanyag og tabang silo si Rom nga pagkawaso niya ang mga binilanggo, mikuyog ko og nahimo akong gawas nun. Apan sa kanunay nagduwa-duwa na ko ni Lucirum. Ilabi nang nahibawan ako nga usa siya ka impernuhanon. Nakip kining patik nga niya sa akong kamoto. Ako gihapoy naghimo ani. Pagkakita ni Lucirum, mituo sab siya nga human ako patiki og sakop nako sa impyerno. Mao diay nga nagduha-duha ko kay ikay mamat ko man diay ikaw, Serafim. Og nagkakauban pagyud kita, Rodo. Kamo maoy mga bag-o kong mga igsuon, baste. Og labaw kong gipasalamatan si Serafim. Mugawas na ko, Lucirum. Nagkinahanglan kag pahuway ni Kum. Kanusa ka makigsulti na ako kamahalang Beelzebub? Kanusa ka man mapakita na ako kamahalang Lucifer? Kay daghang ko gusto mahibaw-an gikan nimo. Bahin sa mga kalihukan karon na Serafim. Lucirum! Nga nang bibalik ka ni Kum? Lucirum! Mahimuot ka ng nadawat kong misahe. Ako masahon. Niya. Nikom, kauban na ako karon ni Serafim. Dinigikan ka na mga mensahe ni Kum. Gikan sa usa sa atong kauban, lunod patay ang iyang lealtad nimo, Lucirum. Ug nanumpa nga bisag mag-unsa pang mahitabo, magpabilin siyang magluhod ug mutuo nimo isip piniyalan ug sinaligan ni Lucifer. Nakasuda day siya ni Serafim. Kinsa siya? Kinsa ni Kum? Apan walang di ay kami kasayuran nga miipon na namo ang usa sa mga sinaligan ni Lucirum. Amo na siyang gikauban, among gikasao sa pagkaon, among gikasulti-sulti. Numti palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafin. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez. Director Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Aquila Sesem. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.